Hello mga ka-chanos! Welcome back sa ato ang channel sa atong Scenic Adventures. Today, dalhon ta mo sa usa ka lugar nga importante kaayo diri sa Misamis Occidental. Ang Makilaw Fishport sa Tangub City. Exciting kaayo kay diri nato makit-an mismo unsaon nila pagdala sa mga freshly harvested bangus gikan sa fish cages didto sa lawod. Kung ikaw tagalayo o wala pa naka-experience, join me as we explore this unique aquaculture journey gikan sa dagat padulong sa port hangtod sa sorting area. Pag-abot pa lang nato sa port, makabati na ta sa tingog sa dagat, sa makina sa mga bangka o sa tingog sa mga tawo nga nagpaabot. Kada adlaw moabot ang mga bangka gikan sa fish cages nga naa sa palibot sa tanggo. Dala nila ang ilang precious harvest, ang bangus o ang milkfish. Mura jud siya usa ka ritual. Kay paglapit sa bangka, andam na dayon ang mga tawo sa baybayon para tabangan sila. Lami tan-awon kay makita nimo ang teamwork ug energy sa lugar. Pagkahuman mudak ang bangka, ginapasa na ang mga harvest ngadto sa styrofoam boxes. Ang styro boxes kay mao jud ni ang gamit para ma-preserve ang freshness. Pero dili ni sayon. Bugat kaayo ang mga kahon, labi na kung puno sa tubig ug bangus. Apan, sanay na kaayo ang mga trabahador. Makita nimo nga giatiman nila og maayo kay kabalo sila nga mauni ang panginabuhi sa daghan nga pamilya. Ang Makilaw Fishport sa Tangub City, usa sa mga pinaka-importanteng lugar para sa aquaculture industry diri sa Misamis Occidental. Diri moagi ang halos tanan harvest gikan sa fish cages sa baybayon. Mauni ang hub, ang sentro kung asa magtapok ang mga mangingisda, mga buyers o transporters. Bisan unsa ka simple tan-awon, daghan kaayo og pamilya ang nagasalig sa ani gikan sa dagat. Ang Makilaw dili lang fishport, kundili lifeline ni siya sa mga tawo diri. O kung tan-awon nimo ang scenery, maka-feel jud ka nga naay culture ug identity nga naka-root sa fishing ug aquaculture. Sunod nga step, dad-on na dayon ang mga styro boxes sa sorting area.
diri na nato makita ang organized system nila. Una, ginapuno og tubig ang boxes gamit ang water pump. Sunod, ginadugangan og ice para ma-preserve ang freshness. Ang ice kay importante para dili madaot ang isda samtang nagulat og buyer o transport. Human ana, gisizing ang bangus na ay small, medium, o large. Ang pag-sort sa size kay critical, kay lahi-lahi ang presyo sa merkado. Importante kaayo ni para ma-meet ang demand o expectation sa mga buyers. Kung magtanaw ka, simple ra paminawon, pero actually, grabe ka pwersa o ka-systematic ang trabaho. Nindot kayo tanawon nga coordinated tanan. What an amazing experience! From the moment nga niabot ng mga bangka hangtod sa unloading, sorting, o pag-preserbar sa bangus. Nakita nato unsa ka importante o unsa ka grabe ang effort nga ginabuhat sa mga tao diri sa Tanggo. Naadjud ko'y admiration sa ilang teamwork, dedication, ug abilidad nga i-sustain ang aquaculture industry. Diri na to masabtan nga ang isda nga ginakaon nato sa merkado o sa restaurants dili lang basta-basta. Naay istorya ug hard work sa likod ana. Daghang salamat sa mga taga-Makilaw ug Tanggo City for letting us witness this unforgettable moment. Truly another educational and scenic adventure. Kung ganahan mo ani nga video, please don't forget to like, share, ug subscribe para sa mas daghan pang stories about overseas, culture, ug communities. Salamat kaayo! Kita-kits sa sunod scenic adventure. See you mga ka-chanos-chanos! Bye-bye!